in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, manager sa supplier ng LPG sa Tagum City, gipusil, patay. Kapingatos kasakong bugas, giparafol, alang sa mga magpabakuna sa Digo City. Sa detalye sa ato mga balita, gipusil patay ang 35 anyos nga babay nga manager sa Tagum Gasol kagahapon sa hapon, Nobyembre 30, 2021, sulod sa ilang staff house sa Purok Malinawon 1, Breeze, Barangay Magugpo East, Tagum City. Giila sa Tagum City Police ang biktima nga si Mercy Martinez Tagaro, residente sa Indangan, Buhangin, Davao City. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan ang biktima sa usa ka convenience store kay naay gipalit og dayon migawas ug nagbaktas padulong sa ilang warehouse nga mao sa staff house dihang kalit kining gipusil sa pagtikang niini sa hagdanan. Wala pa mailhis sa mga pulis ang armadong nagpusil patay sa biktima nga nakaangkon og daghang samad sa lawas gamit ang gituohang punto kalibre 45 nga pistula base sa na-recover sa mga otoridad nga unom ka basyo sa bala. Personal grudge ang usa sa ginasubay nga motibo sa krimen ug subayon pa sa mga pulis ang posibleng laing anggulo sa pagpamusil. Giagi sa parafol og sinakumbugas ang pag-agni sa gobyerno sa Digo City sa ilang mga residente aron mo apil sa tulo ka adlaw nga National Vaccination Days. Hapit 40,000 ka mga individual ang gihatag sa DOH nga target nga mabakunahan hangtod karon nga maoy katapusang adlaw sa Vaccination Days. Anyang report ni Ronnie June Otero. 150 kasakong bugas ang ginaparaffle sa lokal nga gobyerno sa Digo City. Pero ang makaapilang niini mao ang mga residenteng magbabakuna kontra COVID-19. Tulo ka adlaw gihimo ang paraffle aron maagni ang mga tao nga mosalmot sa gideklarang National Vaccination Days sugod niadtong Nobyembre 29 nga matapos karong adlaw Desyembre 1, 2021. Hilabi na nga 39,016 ka mga individual ang target nga bakunahan sa Digos. Ang City Government of Digos ay gayon og usa ka dakong inisyatibo para ma-meet up nato ang number of demand nga atong bakunahan. Nakita ni Mayor Joseph Cagas, kinahanglan na murag reward ngadto sa mga labi na atong mga miyembro sa E3 dunay pagduwa-duwa. Diha-diha dayon makuha ang tunga kasakong bugas kung mabunutan ang numero sa pangalan sa nagpabakuna ug usa sa swerteng nabunutan ang senior citizen nga si Alice Mendoza nga first dose pa lang ang iyang nadawat. Salamat kang Mayor Cagas nga naghatag siya bugas sa rapor sa Jimo. Kung wala magpabakuna na para kaayuhan sa tuang lawan ang bakuna. Sulod sa duha ka adlaw, nakabakuna lang og 8,618 ka mga residente ang Digo City LGU ug wala pa maapil sa ihap ang mga nagpabakuna karong adlaw. Sanglit dagsan pa sa mga vaccination site ang buot magpaturok kontra COVID-19. Ang Digo City adunay 6 ka mga vaccination sites. Panawagan na to sa atong mga constituents na tama na siguro itong matawag na to pagduda sa vaccination program or sa vaccine itself. Malaumon gihapon ang lokal nga panggamahanan sa Digos nga makabot ang target nga mabakunahan karong adlaw sanglit dako na kaayo ning tabang sa gilaumang herd immunity hangtod sa katapusan ning tuiga. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. 8 ka mga barangay sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro ang
gideklarang cleared gikan sa illegal nga droga. Kinisubay sa nahimong assessment sa Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing Program nga gilangkuban sa PDEA, DILG, PRO11, DOH ug LGU. Ang 8 ka mga barangay nakasumite og mga rekisitos nga nakakumbinsi sa committee mao nga gideklara ang barangay Bagong Silang, Langawisan, Mabugnaw, New Albay, New Manay, Parasanon, Poblasyon ug Tandik nga wala nay illegal nga droga. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagpabiling hugot ang implementasyon sa curfew sa Digos City bisan pa og gipailawom sa Alert Level 2 ang tibuok probinsya sa Davao del Sur nga adunay luag nga restriction sa COVID-19. Busa gipamatngon sa kapulisan sa Digos ang katauhan kay dili gyud sila magduha-duha og sikop sa mga makasupak niini. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Kada gabi, adunay madakpan ug ma-rescue ang mga pulis sa Digos City nga masinupakon sa gipatumang curfew hours. Gikan alas 10 sa gabi alang sa mga minor de edad o alas 12 hangtod alas 4 sa kadlawon alang sa mga hamtong. Gipatuman lang sa mga pulis ang Executive Order No. 54 ni Mayor Joseph Cagas. Kini, bisan pa og gipailawom na sa Alert Level 2 ang tibok probinsya sa Davao del Sur nga dunay luag nga restriction sa COVID-19. Gipasabot ni Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, ang hepe sa Digos City PNP, buot lamang nilang ipatuman ang curfew hours kay panahon sa kagabhion, sagad mahitabo ang krimen sama sa pagpangawat. Pahugtan natin kay nakita manggod naton sa ating crime statistic na ang krimen nagahitabo between 1 o'clock to 5 o'clock in the morning. So kailangan implement natin ang curfew tanan na makita naton sa kalsada, dalhon naton sa station. Ang iba diyan direta makakita ng mga kawatan. Sukad milingkod si Lerios isip hepe sa Digos City PNP, kapin gatos na ang ilang nadakpang malapason sa curfew hours. Nakikiusap ako sa mga parents na by curfew hours, by 10 in the evening, dapat ang mga anak nyo nasa bahay na. Dinadala namin yun sa station kasi ang iba dyan, nag-skateboard pa dyan sa park. Dinadala namin sa station to protect also your children. Hangtod sa 2,500 pesos ang multa sa madakpan sa curfew hours ug ang ginikanan usab ang pamultahon sa mga madakpan nga mga minor de edad. Bahad sa mga pulis, magpabiling hugot ang pagpatuman nila sa curfew hours ug paagi usab kini aron mataha ang mga kriminal panahon sa kagabhion. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Presidential aspirant Senador Manny Pacquiao nang hatag og ayuda sa Caraga Region. Og daghang sektor nag-level up tungod sa pandemya kung unsa ni Sayron. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
Nagduha-duha ang usa ka inahan sa Digo City nga pabakunahan ang anak nga dunay autism. Buot niya nga protektado ang anak gikan sa COVID-19 luyo sa kahimtang niini. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Kuyog ni Mary Chris Talusig nga taga Dawis, Digo City padulong sa vaccination site ang 15 anyos nga anak nga si Angel Ann nga dunay autism. Napakya si Mary Chris sa unang higayon nga gidala niya si Angel aron mabakunahan kay gibatik kini kahadlok, pero kaganiha nga maoy katapusang adlaw sa National Vaccination Days naturukan na og anti-COVID-19 si Angel. Aron malikay na sa kanang baletian nga nagkuyamat karon sir, na aron namo siya protection laban sa COVID. Tulo ang anak ni Mary Chris ug si Angel na lang ang walay bakuna sa pamilya. Busa, nagpursige gyud siya nga makasalmot sa National Vaccination Days. Akong advice lang sa ilahang, ilang pabakunahan ilang anak, aron na sila naay protection na dili po dali matakdan. Ang autism, usa ka spectrum disorder sa usa ka gene nga mohinungdan sa hinay nga pagdevelop sa utok ug mas common kini nga makita sa mga lalaki kaysa mga babae. Ug daghan ang nakadaig sa gihimong lakang ni Mary Chris alang sa anak. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe! Nagkanya-kanya na og gimmick ang mga presidential aspirants alang sa 2022 elections. Kagahapon gibisita ni Senador Manny Pacquiao ang Caraga Region ug didto bida ang pambansang kamao kay daw nag-ulan og kwarta tungod sa mga ayuda. Ani ang report ni Arjon Ramones. Gibaliwala sa libuan ka mga residente sa Caraga Region ang kainit sa kaudtuhon kay nagpaulan og kwarta, shirt ug bugas ang pambansang kamao ug presidential aspirant Senator Manny Pacquiao sa iyang 5 ka adlaw nga pagtuyok-tuyok dinhi sa Caraga Region. Gibisita ni Pacquiao ang syudad sa Bislig, Surigao del Sur, Siargao Island ug Surigao City sa probinsya sa Surigao del Norte, Butuan City sa Agusan del Norte. Ug kagahapon, may bisita usab kini sa lungsod sa San Francisco ug syudad sa Bayugan sa probinsya sa Agusan del Sur. Sa iyang pakigpulong sa katawan, gibida ni Pacquiao ang iyang kapobrehon og pag-antos hangtod naabot kini sa international nga entablado sa natad sa boxing. Di ka ko makalimutan nahitabo sa akong kinabuhi. Alauna yung na sa hapon. Ang akong igsoon na 5 anyos, taon na panahon, nagsihila, alauna na yung sa hapon. Nagsihila kay walay pamana, walay paliotro. Sige, ingon ang mga, si Mami D, nagtulong ang luha na Mami D, kay gusto niya pakaunan na pero wala may kwarta na pampalit ng pataon. Nagtulong ang luha na Mami D, ingon siya, mga anak, inom lang mong tubig para mag-survive ka. Ingon ang anak akong kasing-kasi para sa katawan. Puno permi ang mga lugar nga iyang gibisita kay ang katawhan dunay mabitbit sa ilang pagpauli. Sama na lang ni Erlinda Ambos. Tungod kay isa sa siya nga tumatabang sa mga tao nga susama nako nga disable. Isa pa sa gusto ko nga mutanaw sa ilang mag-asawa. Kung unsa gayud ang hitsura ni Pacquiao ni Jinky. Ang number 1 ako nga muanhagid kang Pacquiao nga nga makahatag siya og paglantaw sa amoa. Aron sa luyo sa among kalisod makatabang siya. Matod ni Ambos, dili babag ang iyang pisikal nga limitasyon sa pagtambong sa iyang idolo tungod kay duna siya'y benepisyo sa iyang pag-adto. Apan tungod sa kadaghan sa midagsa, dunay pipila nga walay nadawat. Ni ani mi pero kumusta lang ni Manny dahil bilang presidente nato. Bahalag walay gihatag sa amo, okay lang.
Bisan pa man walay nadawat, wala siya'y pagmahay. Akong gipangutana si Bajang, unsay iyang masulti sa pag-atras ni Senador Bongo sa iyang kandidatura pagkapangulo. Nakakalungkot din kasi yun naman talagang inaano ni Presidente Duterte na siya ang naging presidente sa kapalit niya. Pero paano, umatras na wala tayong magagawa. Daghan ang miadto pero wala pa'y klaro kung kinsa ang ilang iboto. Kay layo pa ang eleksyon. Apan kining tricycle driver nga akong na-interview, sigurado na kung kinsa iyang kandidato. Tungod kay madlokon siya sa Ginoo, na siya Ginoo siyang kinabuhi. O usa pa pod, hinabangon siya sa mga pobre. Mo na akong nakita sa iya. Karong panahon sa pandemya, wala sa posisyon ang katawhan nga mobalibad sa grasya, labi kung bugas o kwarta ang imong gasa. Nang hinaot lang kita nga pag-abot sa piniliay, pilion sa katawhan kung kinsa ang angyan nga magdumala kay ang pagkapangulo usa kalisod nga trabaho. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Daghang sektor ang nag-level up atol sa pandemya. Gikinahanglan nga mogamit sila og teknolohiya aron mapadayon ang ilang mga propesyon og makatabang sa ilang mga kliyente. Usa sa mga nag-level up mao ang mga abogado tungod kay wala na physical hearing sa mga korte. Atong silipon ang kinabuhi sa usa ka abogado nga nag-level up pinagi sa teknolohiya tungod sa pandemya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nipasar sa bar examinations si Attorney Myra Ira Selena Sia Batacan kung Attorney Ira ni adtong 2019 bago pa lang siyang nakapirma sa School of Attorneys sa dihang mihapak ang pandemya. Sa ilang libro, ilang depensahan ang ilang kliyente sulod sa korte. Apan tungod sa pandemya, nakakaton siya nga modepensa sa iyang mga kliyente. Pinaagi sa internet tungod kay online na ang mga court hearings. Tungod sa mga restrictions nga gipatuman batok COVID-19, migamit na kini og teknolohiya. Sa online na giagi ni Attorney Ira ang iyang case conference o consultation ug bisan ang court hearings online na usab. Sumala ni Attorney Ira dakong hagit sa iyang propesyon ang pandemya kay bisan siya nahadlok nga matakdan sa virus, sanglit adunay mga kauban niya sa buhat ang mga nagpositibo sa COVID-19. Actually, okay lang man, pero katong naga-bar pa ko, or law student pa ko, parang ang expectation ko is iba compared sa nangyari ngayon since pandemic nga. Tapos yung mga hearings, mga ganyan, usually video conference. Tapos may times din na makarinig kami na meron naga-positive na mga judges or mga staff sa court, so matakot na rin kami magpakita doon. So mas gusto namin na video conference na lang para sa safety namin lahat. Alang ang Attorney Ira, dakong tabang ang video conference, sanglit dili na niya kinahanglan personal nga moadto sa korte o Hall of Justice kung aduna sila hearing. Okay na din siya kahit papano ang video conference kasi hindi siya masyado mag-take ng time kagaya if mag-travel papuntang court, papuntang Hall of Justice, tapos traffic, ganyan. Tapos pwede na rin kami pwede na rin mag-appear or mag-attend ang client namin through video conference sa kanilang mga bahay. Okay din siya kahit papano. Pero kagaya sa akin na fresh lawyer pa, parang mas maganda kasi kung meron kang experience sa court mismo, yung appear ka talaga in front of the judge, ganyan. So meron siyang disadvantages, meron din siyang advantages. Civil ug labor lawyer si Attorney Ira. Siya ang anak sa banggiitan ug veteranong abogado nga si Ramon Edison Batacan. Tungod sa pandemya, walay court appearances ang mga abogado ug kini ang nakahatag kaniya og panahon nga mutabang sa iyang pamilya sa pag-atiman sa mga ero nga gipasagdan. Nag-play with the dogs, ganyan. Pero may times din akong kagaya ngayon, kahit office day, tapos i-invite ako ng mama ko sa shelter namin, magpunta sa farm, ganyan. So magsama rin ako, samahan ko rin si mama. Bisan tuwa siya sa ilang rescue farm sa mga iro, nahimo gihapon ni Attorney Ira nga makikistorya sa iyang kliyente, pinaagi sa teknolohiya. Daghang propesyon ang nag-level up tungod sa pandemya. Apan, padayon silang nanerbisyo gamit ang teknolohiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe!
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 24 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!